Kini ako bumili mga bahay na sa kong amahan nga guwang na taon ba pero ambos pata ring amana. Kani adto ko sa batanon pa ni siya grabe kay kadagang chicks. Ay Wing, ay Gina, ay Ilmia, napay Juicy, basta ubay-ubay yun. Kaya karon nga, di guwang. Simpat gyapon. Pero aron yung masabta ng sugilano, no? Naniwaw na ko pagsugo ng istorya ay. Mga higala, ani ay istorya, mga kalaay, atong isaligway, sa atong dugan, ini makahupay, istoryang putol-putol, pulos-putol. Prinonoys! Sa laod nakita ko naglutaw barkong putol, iyang panghaw putol ug ang aso putol-putol. Giguroy sa sampang putol ang timunil putol, milandig paghinay-hinay sa pantalang putol. Siya ay misakay sa sakayan niyang putol, ang iyang gidala ang pasul niya nga putol. Ang iyang girumbo ay laing tulaing putol, milandig paghinay-hinay sa pantalang putol. O higala, ato magpadayunon, kining istorya, inyo mapaminaon, kung buot mo, ato lang padayunon, istoryang pulos putol, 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 ang pasol nga putol, putol, usab iyang taga, isdang putol ang nakuha sa putol nga suba. Ang isda nga putol, gisagbay sa tulaing putol, gitangag sa iring putol, ang isda nga putol, gigukod sa batang putol, ang iring nga putol, bisiklitang putol, ang gisakyan sa batang putol, gisakpan sa batang putol, ang iring nga putol, nagkuhag kutsilyong putol, o giputol putol, o higala, inyo bang paminaon, ang istorya, inyo bang mamayti-on, kung buot mo, ato lang ning tapos, kiling sugilanon, pulos, putol, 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 ay stilan. Ay, kutasan ng kanta pa rin noon, ay tabar, ay, ala, ay, ay, niliyok na sana kong amahan nga, bida, malulutan, bida, nag-ninja move sila sa ning kanahang dako ay. Tay! Gawas niya, tay! Tay, sakpa na tiga, tay! Ako dahil na eh! Ako dahil na eh! Pagkakidot mo yan mo, ako na yan. Dali ka rin! Dakop, tinuo ka. May imo. Padugay, tay! Mapriso, tiga, naon niya! Naunsam ka, tay, oy! Sige mo ng taon kasi mo pinaninja. Ninja mo, siguro ka, no? Sakpa na ka sa ato mga silingan. Naunsam ka. So, nanguha naman kong bayabas doon. Ating mo nga na rin, bayabas! Huwag nililin buwak! Saman? Bito mo, kat-kat ko, kaya nangita kong naabay bunga noon sa bungo. Bugo. Kayo naibapak ko do, no? Dili ron ti bunga. Ano ko tamo, kat-kat mo ko, kabright na ko ha. Ato lang ko kat-kat sa to. O niya, kay naade tayo santol, wakman! Ato silingan. Pida, sali mo sa atong silingan, bot lang nimo tay. Pida, gita yung kaglusot ha. Undangan na nimo, sige, pangmuso ng mga silingan na to din nga mga nindot kay tayo, unsam ka, oy. Dani, may walagi ko mamuto. Kung naunsa nanguha na O kong niya, ano, bayabas. sagit-sagit. Mga silingan na to, maninggit, tungod di mo. Unsa rap, kanar pag yung mga babae nga mga 60 pa kayo, mga DC pa. Ay, da sukot kayo na kawa tagay bayabas. Hilom na tayo, eh. Kidot yung kaya kada. Naunsa mo, oy, nasaba naman sad mo. Ay, ang taon ng imong amahan dong, oy. Paminaw ko no sa batanon pa na, butakal, gud kay na. Ay, sus. Kay bao pala kay. Ang mga tagak, iyahang sauon tanan. Babae anak kani adto, kada uli sa biyahe di ba ako. Ay, gani, kinakaagwan tapos nanay ni mo anak niya, no? Ay, diha naman to siya pag, diha to siya mikalma, sila sa nanay, kay katong akong nanay god, kuan man to, mangingihaw man to kani adto sa Luriga. Oo. Sus, pabuang-buang siyang nanay, Usara siya yun. Ya, mo malagi gihapon. Mura butakal man gihapon sa mga babae, bisag tiguang na.
Tao na siya mo sa ang lanwa na sa nanay po. Idong pastilan dong, unsa una man lang intaw ng amahan ni mo, uy. Kaptan na sa tatay po taon. Taon nga, inana mo yung taon na siya. Sagdilan na siya. Kamay lang nabilin ang mga adlaw sa iyang kinabuhi. Hindi sa kalibutan. Ato na lang sabton. Bisan saon akong istorya akong amahan, ipalapos lang yun niya spikas dunggan. Bida, gisihan lang ko. O niya? Ay, abot na yung taon ko sa bahay. Boys ako. Ah! Spingkay mo to? Ano ka? Day! Day! Naunsa ka? Ha? Ay, dong, naana di ka? Oh, naunsa ka? Nakadungog ba ko din singgit ka gamay? Ngano ka? Ay, hawa, uy. Unsa man, mukaon na ka? Ah, o niya rin, buhay sa ko. Eh, kapoy ko gikas trabaho. Porbida, oy. Pag-abot na ko din, eh. Buhay sa ko ka dito sa kwarto na, eh. Ha? Kuluto na kang sudan na tong kanon. Wa pa. Unsa may ako luto, uy. Ay, ka di bahala diya. Kung doon sa'yo nasrip. Sige na, pahuway sa ko ka dito, ha? Ah, sige, sige, dong. Ay, ahap yun anong tayteriyo, uy. Manghapak maniglupot. Nalimot tingin ng tiguwang ang asawa ko sa iyang anak. Waragod, oh. Aha, kainin tatay Terio, eh. Nagtanaw-tanaw na sa among mga silingan sa tapad ay. Pang chicks cute kanin tiguwanga, eh. Sunod, oh. Basta manghapak ni usap sa akong lubot. Sagpaon ko gini. Bahala ka ng tiguwanga ka. Ay, salamat. Nakaw man nagitawang kog luto sa duha ka putahe. Ay, hala! Hala! Uy, wapam di ko makalungap. Magka-cater. Kadiyot, magluag kong dali-dali, be. Ay, ay! Lagi hapon sa akong lubot. Ngita ginitang paros. Be, ikaw ba? Ah! Ay, ay! Basta sa kastanan, ha? Wala siya kay pili, ha? Lungki? Kita sa mga Sorry. Pao, pananaw ko igos yung sampalong Sorry, mo. dong. Sorry, dong. Uga sino ng paros eh. Uy, kapaw mo magpananaw. Sorry na lagi, dong. Abi man ko na kung si Tatay Terio ning nanghapag sa kong lupot. Ha? Sa'y buto eh, pasabot ha? Magsige man ko nagpanghapag sa akong lupot. Mao nang maglagot ko. Karon wa naman ko kaagwanta mo nang gilaparo na ako. Pero pisayop ko, ikaw man di ay. Sige na paghapas tatay sa mong lubot. Mulang, mabito naglagot na kay ko. Sorry ka, ayo dong ah. Okay re. Ilang sulti ko na tayong teryo. Ay, ano yung binawa nga? Unsa man do? Unsa man doon. Magyapag ang lubot sa asawa tay. Yapil, uy. Ay, labot. Imo nung magad. Ay, unsa biya kalungke? Ego ra biya ko misunod nimo. Oh. Kay pipi ka makita nga muhapak sa lubot sa imong asawa. Unya okay ra. Sunod lang sa go. Ay, pagsunod doon sa mga taon. Kang ano mo sunod bang kang di ba ni kay ba na ako man? O ngano na, aderas balaod nga ang bana pwedeng muhapak sa lubot sa imong asawa. Bidas sa di mo ay na Kinto unsa. sa di mo tayo. Naunsa mataka. Bida. Sus. Kung Oo. sa buti mo. Muhapak bang ka di ko sa imong lubot? Bebe, pakon, bebe. Saba di yung hapag ko Bebe, lubot, lubot, Saba lubot, di tayo. Lubot, be. lubot ba? Saba di tayo, oy! Usay, makaingon ko sa akong amahan nga. Taong gan. Purag, man taon. Purag, gibalik pagkabata. Ang buto, ako kasabot. Purag, nagkaway buot. Padlungo na kayo. Kunya. Ayo! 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 May tao! Wa! Wa! Lagi! May tao! Ay, tawo! Sabi ka, unggoy ka! Lagi! Unggoy ba ka? Mata! Ako tanong ka diha! Asa man di ka? Ako maboy! Bubaw ko na pabaw, bayabas! Ako bunga! Aw na raman na ka diya. Kaya kong hinog me. Ako hinog, oy! Kung sa ko ka, klaro ano, naido ka buhok kay mong gisipitan. Kapungpong, hinog mo na kay, nasinaw man. Asaba! Ano, mo tubang ano? Ay, hanggaw! Di pa na bunga! Hinog mo na kay nagsinaw man. Ilog na!
Buang Ba, ang bungot sa tayo nakidor. Ba, kay kuha nung. Ay, Sabi na ko, nakakuha ka na. Nagsipit mo kag duha ka buo ka. Tumpo nga, hinog. Dili man. Kaya, boss, itlog na ko ay. Hanggaw. itlog na ito. Kumpong mangod. Pero, hibuong ko na. Ano man. Gamay mo ko na unsa dako. Lahan biyan ni mo. Sa pagtuon mo ni ako itlog ha, kaloha. Aw, dili din nakaluha. Lumda! Sabay tuyo ni mo. Ay, mo na ang bahay ni Pinky sa good suday. Oo, mo ni. Asawa na sa akong anak. Ano man pa? Ah, nay. Sila na nagsakay taksi. Tay, usa ito gatod sa ringita ni mo? Ay da, nag-deliver sa akong gi-order para butanganan sa sapatos. Ano ka na ay? Ah, nga, sa tuyo at Pulbida. Isputi sa kugamahan nga. Malulutan. Sus, ganyan ako ni mo, tay. Aduk kong buka ko na imong karsunis taon. Magialang perlihan na tayo. Maragpaong yun na. Away angay. Insert pa. Ako yawag long isle mo. Dako pa kay Quillo. Whitlock pa yun. Pulbida. Pwede na ni mo ipamugsay, tay. Away angay, be. Huwag ito, nag-ana ni mo tayo eh. Yan ang asam de ka, ha? Asa lakaw ro ni mo, asa ka pa dong, murag, mandung magkag, paili o gwapuhay. Ito kay La Juicy, no? Mag-una. Kapit sa kumulagot na. Mag-una na. Ano iba magkapilming buang nga ka? Gamay kami ni Ida. Ano yung nanawag niya, no? Juicy ang ni-appear. Oto sa kanahana ka, bayana ka na. Atay! Atay! Ay, wa ka kibaw, no? Nga karon paghata ka. Financial assistance mga senior. Ang gawa to sa Ilmiaron, ha? Oh, lain. Atag ko na! O, puti ka! Undang lang ko ron, nawaron. Kay Bao, das Juicy. Kaya siya ilmiya. Permintive na siya. Tay, sorry, Tay. Baga ko na niyo! Saban, ha? Ano mo di isputi ka? Of course! Ay, lang kay Bong, nga badukay kong uli ron, ha? Kay na ako, it. Yan mo, dit sumiron sa mabug na ang dapit. Babae. Babae. Ay, sige, pagkaana tayo, bugnong. Or someday, nahagot sa diya na buhay, buhay ka. Kamalain. Nabuhi pa rin ang imo. Saba niya tayo, ay. Kita ka. Sige do, aris ako do, ha? Excuse me ninyo, guys. Gitsus me pa. Ay, baita. Kanang imong amahan ba, murag hambugin mo gihapon kaayo, no? Murag gusto kanyang ipalutaw nga, daghan paghihapong mga babae nga maibog na. Ay, lungki, paliti sa dagsamin imong amahan, uy. Usa na ka parador taon sa amin taon nga na siyang kwarto day. Aw, palitik ang tsuhos, ha? Pasigubaon na na yung antipara, di na makaklaro. Kaya tan ba na ko na yung antipara, no? Murag gitaya na. Hoy, lungki, kung dili gani ka kadisiplina ng imong amahan, bisag uwahin na unya ang tanan, kami ra bang mga babae makagaba ra ba mi? Oh, pipingkay. Nakasabot ko sa akong asawa nga may kalagot siya sa akong amahan taon. Kay unsaon, kining akong amahan, apilon mo siya kabuang sa ding akong asawa. Kay nagsalig lagi taon nga tiguang na. Mahadlok tang mga saba, kay basig dibdibbo no sa unya niya, kung sa hitabo niya. O nga, amo lang yung gipasagdan. Unya. Hello? Ang ano ka? Unsa? Nga naman ta? Si Tatay Teryo. Ano alias presinto? Uy, nga naman! Dati, liluan, hinuon eh. Sige. Nako pa ingon niya. Sige, bye. Dong, isa to na nawag, uy. Pulis mo to day. Nako nos presintos tatay. Gireklamo ko no. Unsa nga naman? Nanguutong lubot. Na, mauna na, wa na, niresulta na, gigabaan na. Day! Gida sa presinto ang akong mahal kay gireklamo lagi sa kababae kay gikumot kuno yang lubot. O tong among giadto kay kami lang mangayo tag pasaylo taon ba. Pero pag abutan mo dito sa presinto,
O maayo kay naa ka, Sir Pulis. Ako gining ikihang tigwa nga kay bastos kayo ni. Oh, kinsa man eh. Kini siya, Sir Mr. Investigador. Kini. Oh, kinis... uy! Uy, hala. Ikaw man to dito sa bahay, no? Nga ngayo og bungas biyabas. Uy! Ikaw, masong kung kat ka sa bayabas nung nasinaw kayong itlog. Oo, ako to. Sila. Pulis na ka, do. Abi na kong tag-deliver ka. Sideline to na ko, sir. Di op mo ko na ko. Mao nga may sideline kong deliver. Tempa. Sa may but ipasabot ani. Kaila mo. Pasig masya ko akong reklamo, ha? Misis, o sa reklamo ni mo, ani. Tay! Uy, Tay! Nak, kadya, sir, ha? Na akong anak, sir, kadya lang. Ako ning amahan, ma'am. Unsa di problema, ma'am? Bastos kaning amahan ni Modo. Gikumot ako lubot. Unsa ikoot, unsa? Ikoot, unsa? Taka nang ka, oy. Igo ko naman itong hapak, dagpi ba? Oy, ayan na lang kong ilarado. Kay lahi ang dagpi ug hapak kaysa gikumot. Ma'am, kaning pasiluan ta. Taligo naman ka kang ikumot sa imong lubutan. Kung tingali mo mabdo sa na, ma'am, kung kumuton ra imong lubot, diba? Oo. Ikaw ra bitang gikumot ang akong lubot. Pero naapil man ang kumot ha sa dili lubot. Ha? Ang unsa bang apil tawag kumot, ma'am? Ang silingan sa lubot. Oh, patay. Basta kay ikiha ko ni siya. Basta dili niya patubago ng iyang gibuhat ako. Ikiha ko gida siya. Unsa man padubaga taw na buti mo ipasabot nang. Nga pakaslan ko niya. Patay! Ya, tay, unsa unro nimo ani, ha? Dito mo giingon nga mabugnaw dapit, ha? Bugnaw giday kayo. Pida gini mo tay, ha? Ako may bawang ka ng imong binustusan sekretary ng kapitan. Mao day nga tigre taon kayo, ha? Tigrilis des kwarta taon ninyo sa financial assistant ninyo. Ha? Anak, klaro doon. Ug siya, begud to. Pida sa nang istorya haway klaro tay. Pero ang lubot klaro kay nimo. Oh, lubot man Buti mo na. tay. Unya sa oro ni ani, ikiham gyud ka basta di ka mandubag siya gibuhat, ha? Mingo man siya nga kinahanglan imo siya pakaslan. Unsaon nimo be? Uy, dili ko. Unya mapriso ka. Oh, bahala na. Tay teryo. Mao ni ako problema ron kay Otoy. Saon ni akong umahat. Mapriso ka ni siya nga tiguwang naman ni siya. Kunya mahadlok sa taon ko nga makagawas ni siya taon ba kay basig maulig ya po'y buhaton. Labaras o na kaning amahan na taon. Unsa pasagdal din ako mapriso? Maluoy sa ko kay mahan ko din ako. Bi ko do, abagi ko ninyo. Unsa man kung kamoy pasultihon, mabinati pres. Lungki. Good morning. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyan. Si Dudong Lungki. Lungki. kay des lung- siya nga, ano, lungki? O Lungki. Pero tarong kay di siya mulakaw, Ate Pres. Dili lungki. Dili na siya Lungki. Ang iyang problema, Ate Pres, do, ang iyang amahan taon, kanang luoy kaayo. Kay, dili, luoy, kanang maldito, yung kayo, kay Sipat, sipat. in amahan Grabe na. kay Ate Pres, Sige panghapak lubot, sige pamuso, mao ni. No? Natimingan karon Ate Pres, nga ang katong release sa assistant sa mga senior citizen, gihapak yan lubot, wa siguro to si Kaila, gikumot yun, gikumot. Reklamo taon tong babae, kay naapil magkumot, ang dili ta kumutonon. Ang silingan sa lubot. Ang silingan sa lubot, hapiuron man ta to, di mo to kumuton. Oo. Sus! Karon puting laguta, ikiha siya, og di siya manubag. Siya mapakasal. Nya, ingnom sa Daga diyan. ay byuda. Oo. Ingom sa diya tatay nga, di ko kasal, bahala na. Uy. Bahala na mapriso. Choose Unsaon yung ko tatay, nang no? Turti, bata-bata para ba to? Niya tatay, guwang taon ni. Nga, namili pa. Namili pa, unsaon ko nun niya. Abam, unsa ba, dapat tayo babasa niya, abam, panang mga klases ti guwang ng mga inana, abam. Kung ari ka rin sa Panortihon, Kapitulo 23, versikulo 9. Mm-mm. Ayaw pag-usik ug panahon.
pagpakigsulti sa usa ka buang-buang kay wala kinibili alang kaniya. Ba? Masaylo ako ha, Gulyat, sa Ah. akong mga tigpaminaw karon nga naglito ko og pulong nga buang-buang tungod kay nga to bang gisgutan dire ang iyang amahan. Oo. Pasaylo alamang ako sa naminaw karon kay ang punto nako is kanang ang imong pagpahimangdo permi ug pagbadlong permi sa imong papa murag dili mo gumusod sa iyang galamhan kay murag kinaiya namang gud niya Gulyat. Nao lagi. Da pa, sa batanon pa siya, ana dili. Ka Ay, naman daghan tiguang. kayo. Di ay. Time sa Kuan naghisgot Na ka. sideline lang niya, upat ko. Josie, Ha? Gina, Wing. Wing, Ilya. Hoy! Sideline na. Sideline na. Sa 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 bu- gada sa kuan? Sa Oh, nagdaan, buhi ha? pa si ng nursing. Hoy, patay mo! Sa buhi pa si nursing. Agad kong muapas siya dito. Nga pukawon siya. Sa nagdaan na, Gulyat, dili kita tagiya sa suwat, sa nagda sa suwat, sa nagda sa drama. Paita! Oh, grabe. Kanang ato siya. Purti kong giaway itong nursing itong babae nga. Mo ba? Gipukaw siya. Gipukaw. Unsa man pa? Wai. Unsa ba? Isulti diri pa sa kano. Kano man oh. Dili natin doon, oy. Aga katong namukaw. Namukaw. Kaila ko dili. Kaila ka. Dahan. Ay, nakakuan ako, naka-G na ko. Oh. Tinuod na. Ay, Tinuod na. Tinuod na, Gulyat. tinuod, eh. Abi na kong isyo lang ba? Tinuod ginati, Pres. Oo ba? Gibuglo itong nursing. Numo ba? Ano yung sigaw kung pukaw, gilising mo kakari. Namukaw na. Naituyo. Naituyo, Balik ta. Pads. Okay, balik ta, Balik na. Yeah. Gulyat, sa ako nang giingon, ang iyang sige pagpahimangdo siyang papa, di man murag umutop siyang galamhan. Okay, bitaw? Pero, umiingon kag himabay ni siyang amaong amahan, ano yung balibad siya? Ano may babae nga ni Mauna. Kung ano ba? Nalipog namili. ko. Iya kini iya tingali, iya kini kanang ug sa penultiyon pabitaw sa Ay, buong- kanang sipat lang yun. Sa inyo nga lugar ba? Unsa man? gitawag na sa buong lugar og Bilyako. Bilyako. Oh, dili kapag- bil mo ko. Dili. Dili Bilyako Oh. ka na bang si Awan. Si Awan. Bugal- Nabitay ana, tiguang, basta mga tiguang na, nakoy na ko ana Tiguang nga. Mangika ko paa. Oo, Na oo. pislito ng Pasiyaw lang paa. iya, Oo. pasiyaw lang Duwa na ba, no? Ano niya, tiguang naman niya. Maglagot ang kausahay, pero imo na lang ingnon nga ay, tiguang na bitaw na. Murag- no, wag na Tiguang lang bitaw. natutag doon. Dili sad man tawag nimo sa English sa presong malnerism. Dili sad. Dili gina ka ba? Dili, Ambot iya, lang man kaya- ni-receive. Dili man ni-receive mo. Oy, kay dili man gyud kuan. Makita gali siya lubot Oo. ka. Ana, Nindot gid kayo. iya. Kumutol gid. Mo lagi kaya sa ako nang sa ako na nadungog nimo Gulyat nga murag nahapit, murag nalahap pagkahitap ang sampot. Oh, Karon- nasaylo man. Napil ang silingan. Oh. Mao na yung silingan. Karon, ug mao iyang tuyo, ngano di man siya mga sawa nga na may mahagad niya. Ang Bitaw, iya, no? ang iyang kabilyako lang yun ng iya, ha? Ang iya pagka, Oo. kuha lang yun. Sipat lang yun ito. Ang mahitabo na lang ani Gulyat nga kanang naang unsay nga niong dawato na lang na nila, unya magpalitag magpabuyag, ipatawag sa barangay, awadto na pod. Unya Oh. ipatawag usab, awadto na po ko Oh, usab. para makasabot ng taga-barangay ngayon ana Oh, na murag tatay. ana. Kaya kinaiya niya ba? Ah. Kaya kinaiya. Apan, kung ari ka Kanya kanang sige pamuso niya bam, mga kat-kat gyud dito sa bayabasan nila unsaon na. murag apel din siya pagkabilyako siguro. Grabe kayo to, boys. Gahanggaw gini. O pero Makalagot Pero, pero makatawa ka ba? Ani Pero- ina ni kinaiya sa tiguan. Pero ako pag imagine ni Goliath, no? Kanang pangidaron karon, ligon pa siya panglihok, pangkuhod, tungkol kay mo kat-kat pagbayabas. Ligon pa kayo. O, ligon pa. Ang ako lang, no? Kung ari ka sa biblical, kung ari ka sa pritahanong pagkasulti, iapilan siya pag-ampo, niya kanang lungke, kanang iampo lang ng Senyor San Jose, kay si Senyor San Jose, may model sa tanang mga amahan. Inon ta mga hamtong. Hamtong naman siya nga natao si Jesus og nakiguoban siya ni Santa Maria. Ampo lang na siya dito kay usa man na si Saint Joseph nga tawag og most obedient father. O ba? Oh, ana lang. O ako ngutan ako bam sa imong pangidaron karon, mukuan gyapon maibog pa ba kag mga inana ba Maibog, mga lalaki? Maibog is bambina, uy. Ha? Maibog. Pagdrama na to gabi. Dahat dito, na nawa. Singapura, Pagdrama Gulyat. ninyo gabi, doon na na. Isa man. Pagdrama ba? Dili Ngano balikan. lagi? Dili Ngano, isip balikan. Isa man.
Gayang nang ko taga duha ka buok taga kasaon nga maghuwat me. Unya kay kusog ba kayong uwan wa man ko kagawa sa stay. Kapriso ko dito. Larga na lang barko. Kabay di iambak sa barko. Salamat pag unaga dito lumanon. Kura ko ang paso, tihon.